ta sa atong ayon sa balita ng showbiz. Mga idol, kani idol boy kino dito kini makadungog tang mga stories about reconciliation, panaguli sa pamilya, nga nagkatibulaan. Dapat dili mo magpareha og Lagi. pintal sa balay. Ana, di mo pareha og tiles ana. Pero kani idol boy ki, labi na ko maghisgot na sa holiday season sa nilabay no nga kanang Mao mo gini, Disyembre. usa sa Mo mga gini mensahe sa essence Pasko no Mikey. sa ato ang kasaulugan mga idol. Reconciliation. Kining sikat nga celebrities managa inahan ni sila idol boy ki, inahan og iyahang anak. So kay kibo ka Dapat ko Mikey. ni sila medyo kakulian. Wa kayo na confirm actually So- unsa kang itabua pero nalagyo ni sila sa matag usa idol Wiki. In fact, makita po nato gadi ni sila pirmi magkuyog compared kani adto gasuod man ta ni sila idol Wiki. Kaya tungod lagi sa ginagmay mga kasungian nga ilang giatubang pero wala maganda ni lagi kumpirmar no and sa mga interviews or kana bitaw So sa karon mga Mikey press. hibaw na gid nga Karon, nagid sila Idol kasagian. Boyki, sa kanang sa post maguni ining maong nga sikat na actress sa iyang Instagram, ipakita niya ang ilahang panag-uban or kanang pagpagingaw-lingaw nila atol sa holiday season. So sumapa niya sa maong post Idol Boyki ni mo sikat ka actress. Christmas came to be this year best Christmas ever. Thank you 2024 for bringing my mama and I together again. Wow. Perfect way to close another year. Nagkanay pa Congratulations post ninyong sa duha. Instagram. Unya makita dito Idol Boyki ang ilahang mga kalingawan nga gihimo atol sa Kapaskuhan. Unya sa comment section po Idol Boyki, nagkomento sa gyud dito ang iyahang inahan nga mao na pinangga kuno kaayo niya iyahang anak ug Wow. suba pa niya nga suba pa si post or comment sa mong inahan no, love you dear God, your timing is really beautiful, forever yours. My mama, ay si Casey day ba nag-ingon ani ato na lang i-reveal Sige, pa nila sila reveal na Elia. Wala lain pa ko ni si Sharon Cuneta o si Casey Concepcion o baby. Di mo lagi din nagkauban na sila pagbalik o in fact sa kasaulugan po sa birthday ani Sharon Cuneta di pagawas po og mensahe kini si Casey Concepcion ngadto sa iyang inahan, nag-greet sa iyaha o nagpasalamat sa Di ba siya existence. may nagkanta Mikey sa katong sino ang ibigin ko? Casey to. Okay, dito to Casey. Casey tagi. Pero kay mo ka sa iyang gikanta pag okay na sila mama. Naman. Mama, ay Sharon na. Sige na kaya sa Pinelopel. Wakit ato. Pero dili wa pa talahong ba? Sige na. Wa ka Kasama tatanong. atong ayaw pabalitang. Showbiz.